Okay, may hapon no. May isang ng Kristo. Salamat nga tayo natin tinanan ng tigom sa pulong sa Ginoo. Kaya ng videos ang tao dili og sa pan lamang kundi sa pulong sa Ginoo atong sawan karong hapon na. Deuteronomio 8 bersikulo 3. Maigsuon unsa man ang adlang igpapahulay? Ha? Unsa man ni? Ung anong namay adlang igpapahulay para asa man ni? Mga igsoon, ang adlang igpapahulay gi-address lamang sa Ginoo alang labang unta sa mga Israelitas or mga Hudiyo. Ngano man kung sa hinungdan tungod sa dakong gugma sa Dios siyang katawan nga mao ang mga Israelitas. Sa unang panahon Ginoo, magsuon ang Ginoo pipilag og usa ka katawan nga mao ang mga Israelitas. Kay sa biyag bisan atong sa hito sa unang panahon sila ilang gihimo o sa trabaho kay kung mo kay bihag man sila, gani ang uban tiguwang na. Patrabaho lang gyapon, kay bihag ko man sila atong time. Sa panahon nga giluwas sa Ginoo, gikuha gikan sa Hito, gihatag amang balaod nga adlaw igpapahulay. Tungod sa gugba sa Dios ang katawan nga mao ang mga Israelitas. Kay balaod naman lagi, so absoluto nga nanay igpapahulay, giamindar sa atong Ginoo nga si Kristo ang maong balaod nga igpapahulay. Apan nag-address na sa iyang kabanhawan nga mao ang adlang Domingo. Umao ka na ang atong adlaw isimba, adlaw nga Domingo. Apan atong makigsuon nga dili Katoliko, misupak niini kay ang adlaw kunong isimba mao kuno ang adlaw Sabado. Kay ang adlaw Sabado mao kuno ang adlaw igpapahulay. Kay sa ikatong adlaw mao ang ibalaan kuno sa Dios unang adlaw siya may pahulay. Genesis 2 bersikulo 3. Sa unom ka adlaw magtrabaho ka, apan sa ikapito mao ang adlaw igpapahulay. Exodus 20 bersikulo 8 kama 10. Mga igsuon, mato nila nga si Kristo wala kuno ani ang pabungkag sa kasabuan. Mateo 5 bersikulo 7 ngadto sa 18. Ingon sa nabatan ni Jesus nga musulod siya sa sinagoga sa adlaw igpapahulay. Lucas 4 bersikulo 16. Og bisan pa ganis magbalik sa Ginoo mga igsuon, matud pa nila aduna lay gapoy magbantay sa adlaw Sabado. Mateo 24 bersikulo 20. Og bisan pa gani kuno sa bagong langit aduna gihapoy magbalaan sa adlaw igpapahulay. Isaias 66 bersikulo 23. Og tao kuno sa kautan mga igsoon ang mag-usab sa kasuguan. Daniel 7 bersikulo 25. Og ang katumanan ko niini mao kuno ang atong Santo Papa. Atong karon maigsoon kung ato bang Santo Papa ang katumanan niini. Ang Domingo mao ang giilis sa gipahunong nga Sabado. Sa adlaw pagdalang sa atong Dios sa tanang butang sa kalibutan. Genesis 2 bersikulo 3. Wala magpasabot nga sulod sa 24 oras kundili sa yugto sa mga panahon. 2 Pedro 3 bersikulo 8. Og ang Dios mga igsoon dili kapuyan busa dili mo pahulay. Exodus 40 bersikulo 28. Sa wala pa'y kalendaryo mga igsoon, wala pa'y ngalan sa adlaw, sa panahon nga gihatag sa Dios ang maong balaod nga igpapahulay. Ang buot sabot sa mga sumala sa mga Hudiyo mga igsoon, mao ang ikapitong adlaw, mao ang mosunod sa unom ka adlaw nga nagkasunod-sunod nga adlaw. Wala pa'y piho o adlaw sa semana ang gipasabot mga igsoon. Nga ang pagpintas sa mga Hudiyo mga igsoon sa mga adlaw nga pahulang ilang aron ilang hibaw-an ay kapito magpintas sa unang adlaw, gadawang adlaw, kalong adlaw ngadto sa kapito, human sa kapitong adlaw mobalik pinta ngadto sa primerong adlaw, gadawang adlaw ngadto sa kapitong adlaw. Sa mga Hudiyo mga igsoon, si Moises mipaila kung usang adlaw ang ipatukma nila sa balaod. Nehemías 9 bersikulo 14. Ang Sabado landong lamang sa umaabot kay ang adlaw ng Sabado
mao ang adlaw na naluwas ang mga Israelitas ngadto sa Ehipto ug busa ilang tubalaan kini aron paghandom lamang sa awit. Deuteronomio 5 bersikulo 15. Gitagna nga ang Sabado pahunungon. Useas 2 bersikulo 11. Gumikan sa mga abuso. Amos 8 bersikulo 5. Og maigsuon ang maong Domingo maong ilis nga adlaw nga Sabado. Og wala mo ni Jesus ang pabungkag sa kasuguan kundili aron nga mahataga jag saktong kalugan among igpahulay. Maigsuon si Kristo wala umbong sa kasuguan kundili aron paghatag og saktong kalugan. Mateo 5 bersikulo 18. Ang masakiton dala siyang banig nga giayo na sa adlaw Sabado o 1:5 bersikulo 9. Tungod kay si Kristo wala magbantay sa adlaw Sabado. Buot siya magbantay sa mga Hudiyo o 1:5 bersikulo 16 bersikulo ngadto sa 19. Ang mga apostolis nangutlog uhay sa adlaw Sabado. Mateo 12 bersikulo 1 ngadto sa 5. Nanggula sila sa ngaan sa syudad sa adlaw igpapakulay. Mateo 5 bersikulo 1. Og amaigsuon amaong balaod wala na katagbili. Busa ang makasala niini ang makahulapas niini dili makasala. Mateo 5 bersikulo Mateo 12 bersikulo 5. Og matud pa ni sa nga ang adlaw palay landong lamang sa maabot. Kay dili prueba nga si Kristo Sabadista. Kumo kami sa adlaw ipon sa adlaw Sabado. Kada adlaw si Kristo umpro sa templo aron sa pagpanudlo. Mateo 16 bersikulo 55. Ang kapalit sa bagong langit mao ang pagbasa sa Salmo 5 bersikulo 5. Mao ang kapalayan gikan sa sala. Salmo 24 bersikulo 13, Pinayag 24 bersikulo 1. Si Kristo mao ang atong naghatag kalugan sa adlaw ipalay mga igsuon. Og matud pa ni San Pablo mga igsuon nga ang Sabado landang laman sa umaabot apan ang gipaabot mao ang kang Kristo nga adlaw sa kadaugan. Kolosas 2 bersikulo 14 ngadto sa 17. Ang adlaw nga atong kabot mao ang adlaw ng Domingo, adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo mga igsuon. 1 Korinto 15 bersikulo 14. Og niyang adlaw si Kristo gisimba sa mga apostolis adlaw nga Domingo. Kay sa pag-abot sa balang espiritu sa Pentecostes adlaw kato nga Domingo, buhat 2 bersikulo 1 ngadto sa 2. O sa magsimba sa mga apostol mga igsoon adlaw nga Domingo kato sa pagkabanhaw sa atong Kristo adlaw nga Domingo. Mateo 28 bersikulo 1 kama 9, Juan 20 bersikulo 19 ngadto sa 16, Juan 20 bersikulo 7 o 1 Korinto 16 bersikulo 2 mga igsoon. Mga igsoon, ang adlaw Sabado daan ng gibalaan panahon pa sa mga apostolis. Busa kung iligar sa ato magdasal nga dili katoliko among Mateo 18 kama 1:9 nga sa sementeryo kana. Asa naman dahil ilang paborito nga bersikulo mention ang Juan 4:24 nga simbahon ang Diyos sa Espiritu. Nga mao bersikulo mention ang sulti na mao si Kristo nga ang Dios masimba na bisag asa. Busa haom ang maong bersikulo nga Mateo 28 bersikulo 1 nga kama 9 sa maong ilang paborito nga sitas mga igsoon, Juan 4:24. Mga igsoon, matubang si Pablo nga ang maong Sabado landong lamang sa maabot. Ang Domingo mao ang kadaugan sa pagkabanhaw ni Kristo ngadto sa krus. O mao nang lawa Domingo may atong adlaw ikapahulay. So, mga igsoon, klaro og tataw kayo nga Domingo ang adlaw isimba, dili Sabado. Kaya ang Sabado, risdi ka na sa mga Hudiyo o mga Israelitas. Ihatag na ala unta lamang nila. Pero
naamay na paghudiyo. Sila lang magsimba ng Sabado, dili kita. Kaya kita magtaliko atong solo mga pagpanaw sa atong Ginoo mao ang adlaw nga Domingo. Mateo 28 versikulo 1 kama 9. O pagsuon dira ko to kay o manghapon 4 minutes.